Aniya na ang mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. 60 anyos nga amahan, patay human giputlan og ulo ug gihabwaan og tinai sa 41 anyos nga anak niini sa Barangay Madaum sa Tagum City. Ayaw! Senior citizen sa Libertad, Misamis Oriental, patay human gibunalan og tubo sa usa ka lalaki. Bangi sa yuta, ginalantaw nga motibo sa krimen. Kanhi Pangulong Rodrigo Duterte, gibutiag nga pipila ka probisyon sa 2025 national budget ang blanko. Malacanang, ginganlan og bakakon ang kanhi Pangulo. Big time oil price hike ipatuman ugma January 21. 2 pesos and 70 centavos per liter ang iusbaw sa presyo sa diesel ug 1 peso and 65 centavos per liter sa gasolina. Og Cagayan de Oro City, formal nang giila isip white water rafting capital of the Philippines. Ito ang GMA Regional TV 1 Mindanao.